Mga igala, kumusta? May gabi kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa ipasiglahan kini sa inyong mga igala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og ginsakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kanang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga igala, magampo kita. Amo nga dalaygon og silimbahon nga Dios anaa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining takna sa kagabhion sa gihapon kami mapasalamaton diha kanimo nga sa gihapon padayon nga ikaw nagahatag og lugway sa matag usa ka hinulaman namo nga mga kinabuhi. Nining takna o Dios magahimo sa kami sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mabilong pulong pinaagi nini nga programa. Busa kami nagahangyo diha kanimo nga pagpanalinginan mo kini nga programa nga kini mo ay mahimo nga dalan nga ang mga tao nga nagakinahanglan sa imong pulong maabot, ang mga tao nga nahimulag sa imong dalan nahimulag sa imong tiilan mapabalik sa imong tiilan o Dios. Panalanginan mo matag usa ka namo nga samtang kami magpatalinghog sa imong mabilong pulong nagagikan sa balaang kasulatan. Unta kini amo nga masabtan pinaagi sa giya ug landag sa balaang Espiritu Santo. Usab o Dios nagadol ug nagahangyo kami diha kanimo nga unta ikaw maluoy ug magapasaylo sa among mga kasalanan nga nabuhat batok diha kanimo. Kining tanan o Dios amo nga ginatugyan diha kanimo og amo kini nga pagalauman nga amo kining madawat tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Panibag-o na sab nga kagabion nga mag-uban-uban ta ninyo og magsalo-salo sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Busa kumusta mong tanan dinha? Ang amo nga mga pagpanghinaot dinhi sa kahanginan nga samtang nagapaminaw mo nining atong programa, unta anaa mo sa maayong pagkabutang, unta nga anaa mo sa maayo nga panglawas nining higayuna mga kaigsunan og mga kaigalaan. Ato nga daygon og pasalamatan ng Ginoo tungod sa iyang kamayo nga hangtod karon makahimo gyapon tas pagpatalinghog, pagpamati sa iyang mga bilumpulong mga kaigsunan og mga kaigalaan. Bulahan kita kay nga naman nakahimo tas pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo nga wala mahimo nga mapatalinghogi sa uban. Nasayod ba mo mga higala og mga igsuon nga ang balaan nga kasulatan naghisgot nga nagingon bulahan kadtong tawo nga nagatuon sa pulong sa propesiya o bulahan kadtong tawo nga nagapatalinghog og labas tanan bulahan kadtong tawo nga nagatuman sa nasulat niini. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og magiglan diha sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, diha sa ato nga kini ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, nahimo ta nga bulahan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Sa lain nga termino, nahimo nga napanalanginan ta sa Dios mga higala og magison pinaagi sa iyahang mga bililhong pulong. So sa tanan-tanan nato nga mga kaigsunan karon nga nagsunod og nagsubaybay ni atong programa, welcome mga kaigsunan og mga kaigalaan. Ato day nga pasalamatan kanunay si Mr. and Mrs. Remy Sigarino og si Ate Inday sila nga kanunay nga pagsunod og pagsuporta niining ato nga programa. Maingon man ang ato mga kaigsunan dinhi sa Nazaret, sa San Remigio, dinhi mga kaigsunan nato sa nagkalain-lain nga iglesia sa distrito sa Bugo og distrito sa Danbantayan, maingon man sa sa mga isla nga distrito sa kini ang distrito sa Kinatarkan og dinhi sa Bantayan Island. Mayong gabi kanyong tanan og daghang salamat sa kanunay inyong pagsuporta nining atong programa. Dinhi asab sa atong mga kaigsunan sa ilang tagaan day, no? Mayong gabi sa tanan natong mga kaigsunan dinha silang tagaan nga kanunay sad gyud silang magsunod ug magsubaybay sa atong programa. Panagsalang makapadangat og mensahe kay tungod sad lagi usahay nihitman ang signal unya usahay kung magpadangat tag mensahe labaw na og dili touchscreen ang atong cellphone mo gasto man gyud tag load
no? Unya kung dinhiapod ta sa cellphone nga touchscreen, mo gasto gyapon tag pangload o dili man gyud pangload, mo gasto tag 5 piso, mohulog ta sa piso wifi mga kaigsunan og mga kaiglaan. Pero daghan gyapon salamat mga kaigsunan og mga kaiglaan sa mga nakapadangat og mensahe og wala makapadangat og mensahe, basta ang importante kanunay ang inyong suporta nining atong programa anaa mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kamong tanan amo nga ginapasalamatan tungod niini nga effort ninyo mahigalang maigsoon nga kanunay mong nagsunod sa ato nga programa. Kay sublion ko mahimo gyud ning walay kapuslanan ang atong programa dinhi sa Kanginan kun dili ni ninyo paminawan og hatagag pagtagad mga kaigsunan og mga kaiglaan. So alang pas magpadayon sa tong programa si Brother Libby doon na po ni pag mangumustaw maingon pambasaw mga text messages sa iya nga cellphone. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Maayong gabi ino sa atong tanan nga mga pinalangga, mga hinigugma natong tigpaminaw kutob sa naminaw sa radio karon. Naabot sa labyog sa ato nga broadcast. Maingon man sa tanan natong mga viewers sa Facebook, mga higala, sa bisan diin kamo karon nga part sa kalibutan sa tanan nga nagtan-aw. Welcome kamo dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Anya, salamat kaayo sa ato makahigalaan nga nagsunod kanunay gikalipay na mo higala ang ato mga followers, mga avid followers nato sa ato nga live unya sa gihapon mohangyo lang mininyo nga ato gyud i-follow kanunay ang atong programa, i-like nato unya labaw sa tanan atong i-share ngadto sa atong mga friend, no? Ang ato nga programa para nga daghan nga makahigalaan nga ba-bless, no? Wa man ta mahibaw nga sa pag-share nato sa pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan dinhi nga dunay mga tawo nga napanalanginan higala, nakasabot sila o niya muhimo sila mga lakang desisyon silang kinabuhi, muduol sila mudawat sa Ginoo ingon nga personal nga manlihas aron maandam sa pagbalik ni Ginoo Sos. So mahimo nang usa sa imong indulhensya ngadto sa mga tawo nga makapangalagad si Ginoo, pinaagi sa imong pag-share sa pulong sa Ginoo. Munang kanina gid ming maghangyo nga atong i-share mahigala ang pulong sa Ginoo atong programa para nga mukatag sa tibok naong sayuta. Kay kining atong programa lukop man isto kalibutan kay ang Facebook live mahigala international man na siya, no? Bisan asang dapita sa kalibutan masulod basta na ay mga internet mga higala. Mao na nga bisan tuod og wala ta makaadto sa uban nga nasod personally, so ang pulong sa Dios makaabot nga to nila pinaagi sa imong pag-share o niya ang giingon sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo nga ang maayong balita sa Malas Mateo 24:14 og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Tibuok kalibutan, no? Ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Sugo nas Ginoo nga ang maayong balita iwali sa tibuok kalibutan. Munang sa ato nga programa higala pinaagi sa atong pag-participate, pag-share sa pulong sa Ginoo, nakaapil kas usa ka buluhaton sa Ginoo sa pagpakatag sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Ang ginos Ginoo ipamatuod sa tanang kanasuran. Muna sa atong pag-share na pamatuod na to ang pulong sa Ginoo sa tanan nga makanasuran sa kalibutan. Mao na nga atong i-share kanunay ang ato nga programa para nga daghan nga mga tao nga ma-bless na din sa atong programa. So may isang gabi diyo ni Brother Johnny Alburo. So may gabi ni Brother Johnny, ano ang kuan lang kaayo ang ning abot diri sa ako nga mensahe kining duha lang ka word sa katapusan kini sa Dios o some text missing una diyon ang ning upper ni sa Dios. So di gid nato mabasa yung mensahe Brother Johnny, pero nalipay mi diri nga ikaw kanunay jud ka nga nagasunod sa atong programa. Salamat kayo Brother Johnny Alburo. Hinaot pa ang Dios
magpanalangin kanimo nya kumusta bros brother Frido na uli na gikan sa Manila, no? Okay, maayong gabi ini mo diha og sa mga silingan diha karon nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Kutob na lang sa pananaminaw. Salamat kaayo sa inyong pakiguban kanay sa atong programa. Okay naman sir, good evening Brad. Sige jud kog paminaw sa inyo Brad. Okay, salamat kaayo. Nag-inform ka nga sikag paminaw sa atong programa. Munang among idasig kanay sa atong tanan nga mga kahigalaan, di namo i-mention ang tanan. Tungod kay kining magabi igod nga program 1 hour mo gani may og Domingos buntag kay makapabuot jud ta og pangumusta sa atong tanan nga mga kahigalaan, no? So ako ibalik ang panahon ngadto ni Brother Isaw alang sa pagbasa iniya sa atong screen mga higala inyong mga mensahe. So panahon na nga musend mo og mga message mga higala og naamay mga pangutana nga naglublob sa inyong hunahuna karon. So i-send na dinhi ani ay lang gyapon mo send gadto ka Brother John kay wa man siya nato ikauban dinhi. Siguro gid nga di mabasa, kung mabasa manggaling niya unya pa og mabalik na siya dinhi. Pero dili diha mapadangat ngadto sa inyong mga minahalos kinabuhi kana kung naamoy mga importanteng mensahe ngadto nila. So aron madangat higala diri idritso og send sa number ni Brother Libby Clavis sa 0926-8869-758. Unya sa atong Facebook higala ang DYCM Bugo Adventist. Mauriya siya inyong i-share sa inyong Facebook. So ako ihatag ang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby, mga kaigsunan og mga kailang nga tutas sa pagbasa sa kini ang mga mensahe nga gipadangat dinhiya sa atong live broadcast niya si Brother Jimmy Reyes. Mayong gabi Brother John og Brother Isaw. Wala pa si Brother John ron Brother Jimmy, si Brother Libby pa ni ang ato nga kauban dinhiya. Niya siya minsan mayong gabi sa tanan nga naminaw. God bless kaninyong tanan. Salamat Brother Jimmy sa mga nga pagsunod sa ato nga programa, and hoping and praying magmanalampuson mo din ha sa inyo nga mga handom sa kinabuhi labos tanan sa pag-eskwela. Niya po si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz watching from Hilutungan Island. Good evening mga igsoon watching from Hilutungan. Salamat sa ato mga kaigsunan din na sa Hilutungan, no? Labaw na tanan na ito mga kaigsunan o mga kiglansab din na mga ni Cesario family nila ni Mr. and Mrs. Alan and Gina ni Cesario. Mayon man sab ni Mr. and Mrs. Hob and Rebelin ni Cesario din na sa Hilutungan Island. Sa tanan-tanan lang ato mga kaigsunan sa dinaan. Si Sister Nisibel dia Brother Isaw. Ato aron si Sister Nisibel Brother Libby sa Masbate City. Huwag tanaw mo na sa Facebook. Nagtanaw giron. Niyasab si Sister Gloria Ferrer. Good evening Brad, basag kayo ang tingog. Salamat sa info Sister Gloria Ferrer. Nasab ta dinhi ay monitor. Bali sa ato nga monitor dinhi okay raman basin sa signal na siya or sa Facebook or sa unsa bakha kay ang ato nga monitor dinhi okay raman ang ato ang sounds. May radio diri sa tong kilid Asaw. Okay naman ang tingog. Naman tayo radio din niya. Monitor po nato ang atong Facebook Live. Niya sa mensahe si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab Brother Isaw kay Libby og sa mga kaigsunan nga naminaw karon. God bless. So mayong hapon kanimo din Brother Ronilo. Malipay gud mi din sa studio nga bisan unsa panimo kalayo pero ikaw kanuna gyud ka nga nakigdugtong sa atong programa. Sige gyud kag subaybay sa atong programa. So wag na siya absent Brother Isaw. Yes, Brother Libby. Muna tawag na to og avid gina nga followers sa atong programa. Ma-inspire gyud ta dinhi niya sab si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isaw og sa tanan nga naminaw og sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan, no? Salamat sa Brother Joseph Kimno sa imo nga kanunay pagsunod sa ato nga programa. Si Brother Joseph Kimno mga kaigsunan og mga kaiglaan, usa sab ni siya nga bunga pinaagi sa ato nga programa dinhiya sa Kanginan. Niya pod si Brother Jeffrey S. Arrogante.
Mayong gabi ninyo tanan listeners, viewers, broadcasters. So salamat Brother Jeffrey ug mayong gabi usab diha kanimo. Niasab si Sister Christy Lyon. Mayong gabi mga brad. Nagtan-aw na sad mi diri sa Argawanon. So salamat Sister Christy sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Niasab si Brother Rufino Moreno. Usa sab ni sa ato ang bunga sa ato ang radio program mga kaigsunan og mga kaiglan si Brother Rufino Moreno. Iya dinhi ang mensahe blessed mga kaigsunan og mga kaiglan. So dinhi sab sa ato nga Pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato si Sister Lida Agdalapis Tumakas. Niapod si Sir Jerome Patagnan watching from Danau. Niasab si Sister Ginaline Lumuntad. Niasab si Brother Basilio Notayon Jr. Niapod si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Maayong gabi, gabi baron or adlaw din na kaninyo sir. O niya, ang Dios magapanalangin kaninyo. Niya, salamat sab sa kanunay sa pagsunod sa ato nga programa. Sa inyong pagsuporta pinaagi inyong kanunay pag-view sa ato nga program. Niya, maayong gabi sab din, maayong adlaw sab din ni Pastor Randy Suson uban sa iyang pamilya. Niasab si Sister Jivni Jiris Malati. Niapod si Brother Tata Likay-Likay Sanglitan. Niasab si Sister Maricel Flores watching from Cavite. Niasab si Brother Raymond Hilig, Sister Roslyn Sabang, Sister Manilin Pasinyo Sisdorio. Niasab si Sister Nisibel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. Niasab si Sister Wiljen Hidukyo. Niasab si Brother John Magdadaro. Niasab si Sister Jovelyn Idar Disabili watching from Consolacion. Niasab si Brother Froy Alcuma. Niapod si Sister Annalyn Isgana. Niasab si Brother Nilboy Ramirez. Niapod si Sister Marites Arnoco Barili. Niasab si Brother Jevin RCP. So sa pagkakaroon mga kaigsunan og mga kaiglan, mao pa niya nga ato nga nakita nga nagsunod sa ato nga programa, din ato nga pasalamatan ang ato mga kaigsunan nga nag-share sa atong program. This evening we reached 30 shares mga kaigsunan og mga kaiglan sa ato nga program sa live broadcast. So ato laning padayonon kay pinaagi nining buhata makahimo sabta sa pag-participate sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan. So ngadto na ta mga kaigsunan ug mga kaiglan sa paghatag o pagtagad sa pangutana nga ato nga tagadon karon nga kining pangutana didto ani gikan kang Brother John nya gi forward lang ni Dinias ato ingon siya mayong gabi Brother John, palihog ayaw lang basaha ang ako ang pangalan. Ako siya. So dili lang nato basa niya ngalan kay naghatag mo siya advisory. So doon na lang ko'y pangutana Brother John. Kung makasabot na ta sa pulong sa Ginoo, unsa may sunod nga maayo natong buhaton. Kay sa gidugayon nako og paminaw sa inyo, nakasabot yun ko. Ang problema lang, dili ko uyunan sa akong mga igsuon og mga anak nga musimba ko. Salamat Brad John. Inyo ning suki nga tig paminawan. So salamat sa bigala sa imong pagpadangat sa maong manindot nimo nga pangutana. Unya ato nga sublion pagbasa mga kaigsunan og mga kaiglaan alang sab sa ato nga mga listeners nga gusto sab mo contribute paghatag og pagtubag sa mao nga pangutana nga atong tubagon karon. Ingon siya nga doon na kuno siya pangutana, ingon siya doon na lang ko'y pangutana Brad John, kung makasabot na ta sa pulong sa Ginoo unsa may sunod nga maayo natong buhaton. Question mark. Nya sunod kay sa gidugayon nako og paminaw sa inyo, nakasabot gid ko. Ang problema lang dili ko uyunan sa akong mga igsuon og mga anak nga mosimba. Salamat Brad John, inyo ning suki nga tig paminawan. So salamat tigala sa imo nga manindot nga pangutana. Kami dinhi sa studio sa kahanginan malipay gid mo niini nga mga feedback kana bang dugay na mo nga naminaw sa tong programa nya sa gidugayon sa inyong pagpaminaw nakasabot na mo gid
sa pulong sa Ginoo ug labos tanan naagyod ba kanang pagpangita mga kaigsunan og tambag kung unsay maayong buhaton. Kanang mga puntura makapahimo gid na, makapalipay gid na kanamo dinhi ang mga kaigsunan ug mga kaigalan nga bisan unsa kalayo ang among gigikanan, sakripisyo pag-anhi sa bugo aron pagkiniang pagpadayon sa atong programa mga kaigsunan ug mga kaigalan mabawi-bawi, ma-relieve me. Basta madungog gid ni namo og makita ning mga feedback ka nga dugay namong naminaw nakasabot na mas pulong Ginoo nya mangutana mo og unsay maayong buhaton mga kaigsunan ug mga kaiglaan bali ba mangutana og unsay sunod nga lakang. So bahin sa imong pangutana higala nga panahon og makasabot na tas pulong sa Ginoo, generally ang gamit nga term kay nataman makasabot na ta sa pulong sa Ginoo. So generally kung imong lantawon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, panahon nga makasabot na ta sa pulong sa Ginoo, unsa may maayo nato nga buhaton. Unang-una mga kaigsunan ug mga kaiglaan, panahon nga si Kristo nakig-uban pa sa iya nga mga tinun-an, sa iya nga mga disipulo. Ang iya gyung gisugo sa mga tinun-an mga kaigsunan ug mga kaiglaan mao nga ang mga tinun-an manglakaw, mangwali sa maayong balita. Og tapos nga mawalihan sa mayong balita ang mga tao og makasabot sa mayong balita sila pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. No, kung atong tanawon ni kung basahon nato mga kaigsunan og mga kaigalaan ang balasahon dinhiya sa balasahon sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 hanggang 20 mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ay nga nani ang gisgutan ato sugdan sa 18 ayun siya. Og si Jesus miduol og mingon kanila, kanang pulong mingon kanila referado na or naka-address na ngadto sa mga tinun-an ni Kristo. Kung atong padayon nagingon, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Kalom ato sa unungan. Ang gisgutan ni Kristo mao, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. So kanang pulong himuan ninyong tinun-an, but pasabot mga kaigsunan og mga kaiglaan nga pagasultian, pagasangyawan sa maayong balita nga mao ang pulong sa Ginoo. Og sikinsa ang tun-an, sikinsa ang sangyawan, sikinsa ang walihan sa maayong balita nga ang pulong sa Ginoo. Kung atong basa nagingon ang tanang kanasuran. Kanang pulong ang tanang kanasuran, dili na literally mga kaigsunan og mga kaiglaan nga lugar nga nasod, kundi nagkahulugan og nagpasabot ka na og tanang katawhan mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, di lang kay peculiar lang nga mga tao ang pagasultian sa mayong balita, dili kay pinili ra, kundi tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Pag ingon ganing tanang klase sa tao mga kaigsunan, gikinahanglan gyud nga walihan sa mayong balita, tudluan sa pulong sa Ginoo. Pagkatapos nga sila matun-an mga kaigsunan og mga kaiglaan, unsa na may sunod nga lakang nga gisugo ni Kristo sa mga tinun-an niya. Kung atong padayonon nagingon, sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Sa diha mga kaigsunan ug mga kaiglaan, nga tapos ang tao matudluan sa pulong sa Ginoo ug makasabot na ang tao sa pulong sa Ginoo, unsay sunod nga buhaton? Siya pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang imong pangutana higala, sa diha nga makasabot na ta sa pulong sa Ginoo, unsay maayo natong buhaton sunod? Ang maayo natong buhaton mao mga kaigsunan ug mga kaiglaan ang pagdawat sa santos nga bautismo. Kung imong lantawon nagsusiyo nagingon sa 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Si kinsa ang bautismuhan mga kaigsunan ug mga kaiglaan? Kadtong mga tao nga nakatudloan sa pulong sa Ginoo.
kadtong mga tao nga nakatudloan sa pagtuman sa tanan nga ginasugo ni Kristo. Panahon nga ikaw bautismuhan nga wala ka tudlois mayong balita sa pulong sa Ginoo. Panahon nga ikaw bautismuhan nga wala ka katudloi sa mga gisugo ni Kristo, kanang bautismuhan mga kaigalaan og mga kaigsuonan. I'm sorry to say, sayop ka na nga proseso. Kaya nga naman, ang gitudlo nga proseso sa Dios sa iyang pulong diha sa pagbautismo, gikinahanglan sa dili pa bautismuhan ang tao, gikinahanglan tudluan usa siya may tungod sa pulong sa Ginoo. Tudluan usa siya kung unsay gisugo sa Ginoo o sa diha nga makasabot na siya sa pulong sa Ginoo o sa diha nga makatudluan na siya. Sunod na ang pagbautismo mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Karon kung ato nga padayonon, mao na ang ato nga makita nga gihisgutan o gitudlo sa balaan nga kasulatan nga sa diin tapos nga kita makadungog sa pulong sa Ginoo og makasabot na ta mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Ang nindot og maayo nga lakang sunod natong pagabuhaton mao ang pagdawat sa santos nga bautismo. Karon mga kaigsuonan og mga kaigalaan, inyong nakita og nandungog kung kinsa ang pagabautismuhan. Sumala sa atong gibasa, sumala sa gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang pagabautismuhan kadtong mga tao nga nakatudluan may tungod sa pulong sa Ginoo. Kadtong mga tao nga nakatudluan sa mga gisugo or sa kasuguan sa Ginoo, mga kaigsuonan og makiglan or kasuguan sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, panahon nga dunay bautismuhan nga wala katudloi may tungod sa pulong sa Ginoo, panahon nga dunay mabautismuhan nga wala katudloi kung unsay gisugo sa atong Dios, mga kaigsuonan og makiglan, kanang bautismuha sayop kana. Kaya naman ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, bag-o ang tao bautismuhan, gikinahanglan nga siya tudluan usa sa pulong sa Ginoo, tudluan usa sa pagtuman og pagsunod sa kasuguan sa Dios, mga kaigsuonan og mga kiglan. So kung imong lantayon og susiyon diha sa prinsipyo nga mo bautismo og gagmayng bata, mga kaigsuonan og mga kiglan, dili na maaplikar kung imong basihan ang balaan nga kasulatan. Kaya naman panahon nga magtudlo ka gagmayng bata imong sultian, makasabot ba si imo ha? Imposible guro mga kaigsuonan og mga kiglan nga kanang mga gagmayng bata mag-edad og 1 paingon sa 3 imo nang Bible studyan og makasabot ba? Bisan magay ang mag-edad og 6 paubos maglisod pa magsabot, mga kaigsuonan og mga kiglan, labaw na nang gagmayng batang mag-edad og 1, 2, 3. So kung imong lantayon og susiyon, dili aplikado, mga kaigsuonan og mga kiglan, nga ang gagmayng bata bautismuhan na. Kaya nga ang prinsipyo nga pagtulun-an mahitungod sa bautismo nga gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang pagabautismuhan kadtong tao nga nakasabot na sa pulong sa Ginoo, kadtong tao nakatudloan na sa gisugo sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan og mga kiglan. So kung imong lantayon og susiyon, mao kana, mga kaigsuonan og mga kiglan, ang manindot nga lakang nga atong buhaton panahon nga makasabot na ta sa pulong sa Ginoo. Karon mga igalag maigsoon, ngano man nga tapos nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo, tapos nga mahibaw na ta sa gisugo sa Dios sa ato, gikinahanglan pa man ang pagbautismo, mga kaigsuonan og mga kiglaan. Sama niini nga senaryo dunay na record dinhi sa Biblia. Panahon sa mga tinun-an ni Kristo, mga kaigsuonan og mga kiglaan, doon na sa mga tao nga ingon-an ni sab ang ilaha nga mga panguna-una nga unsay maayo nga buhaton. Kung ato nga basahon, mga kaigsuonan og mga kiglaan niya, kung atong basahon nganita susugod sa kini ang balasahon sa Buhat kapitulo 2 versikulo 35 hangtod na sa kini ang 41, mga kaigsuonan og mga kiglaan. Ingon naning gisgutan, hangtod nga ang imong mga kaaway pagahimuon ko, ako nang tumbanan sa imong mga tiil. Busa ang tibok banay sa Israel, kinahanglan masayod sa tininuod gayud nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo og ang Hesus nga inyong gilansang sa krus. Panahon nining kini nga senaryo, mga kaigsuonan og mga kiglaan, nga nagpangwali sila ni Apostol Pedro ngadto sa mga katawhan.
Ngani sa ilang pagpangwali, ilang nga gisaysay mga tao nga si Kristo mga kaigsunan ug mga kiglaan or kiniyang si Kristo nga ilang gilansang sa krus mao ang anak sa Dios. Ngani kung imong padayonon ang 37 nagingon og sa ilang pagkadungog nini, referado na ni ngadtos taong naminaw sa pagpangwali ni Apostol Pedro sa mga tinun-an ni Kristo. Gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Kadiha nga part mga kaigsunan ug makiglan sa pagpangwali o pagpagtudlo sa mga apostoles mahitungod sa pulong Ginoo, nakasabot ang mga tao busa sa ilang pagsabot sa diha nga nakasabot na sila sa pulong Ginoo, nangutana sila sa mga apostoles, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Samas imong pangutana higala ba nga unsay maayong buhaton? Ngani ko atong padayon 38 nagingon, og si Pedro nitubag kanila, pag hinulsol ka mo, timan-i mga kaigsunan ug mga kiglaan, panahon dahil makadungog na tas pulong sa Ginoo, panahon nga makasabot na tas pulong sa Ginoo, gikinahanglan nga maghinulsol ta. Unsa may atong paghinulsolan ay aba natural kadtong mga sala nato ngadto sa Ginoo. Kung atong padayon nagingon, og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kiglan, ang sunod nga lakang panahon nga makasabot na tas pulong sa Ginoo mao ang paghinulsol sa atong mga kasalanan ug ang pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa atong mga sala mga igsuon. So kung imong tawon o susiyon, diha ay sa pagpabautismo mga kaigsunan o mga kiglan, importante kini. Kaya naman, simbolo kini mga kaigsunan o mga kiglan sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Kaya kung imo lang tawon ng gisgutan no, nagingon, pagpabautismo kamo ang matagos sa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Taliwala nga sa pagdawat nato sa santos nga bautismo mapasaylo ang atong mga sala, usab kita mga kaigsunan ug makiglan makadawat sa gasa nga mao ang Espiritu Santo. Kung atong padayonon nagingon, kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga tuwa sa layo sa matag usa pagatawagon sa Ginoo nga atong Dios. Kung padayon ng 40 gingon, og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod og kanila niagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Si Apostol Pedro ang matinun-an ni Kristo na nagpangwali ngadto sa mga tao nga nagpanulti, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Kinsa man ang mga kaliwatana, si kinsa man ang mga sukwahi mga kaigsunan ug mga kiglan, mga tao kini nga dili masinulondon sa Dios, mga tao kini nga dili matinuohon sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kiglan. Busa ang gisulti, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Sa samang pagkaagi mga galag mga igsuon, gikinahanglan sa atong panahon karon, luwason nato ang atong kaugalingon gikan niining sukwahi nga mga katawhan nga dili gustong mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios. Ngani kung atong padayonon ang 41 nagingon, og unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Si kinsa ang gibautismohan? Kadtong mga tao nga misagop sa pulong Ginoo, kadtong mga tao nga nakasabot sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan og mga kiglaan. Og niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglaan, panahon sa pagpangwalis mga apostoles, hilabihang daghanang mga tao ang misagop midawat sa pulong sa Ginoo. Samas imong gihimo karon higala nga imong gisagop o gisagop
gisabot ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kiglan. Pinaagi ni ng buhata malipay gyud ang atong buhi nga Dios niya na. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug mga kiglan, hinungdan nga importante kayo ang bautismo sa atong kinabuhi tungod kay ang bautismo mga pinaagis bautismo mapasaylo ang atong mga kasalanan ug labaw sa tanan madawat usab nato ang gasa sa Espiritu Santo mga kaigsunan ug mga kiglaan. Bahin sa sumpay sa imong pangutana higala nga nagingon ka, ang problema lang kay dili mosugot ang imong mga igsoon ug imong mga anak nga kiniang mosimba ka. Kung imong nga lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kiglaan, daghang senaryo ang gisgutan niana dinhiya sa balaan nga kasulatan. Nga kung imong lantawon og susiyon, gipasambingay ni Kristo dinhiya sa bagong tugon mga kaigsunan ug mga kiglaan. Ngani kung imong lantawon og susiyon, doon na gipadasig si Kristo. Ngani kung ato nga tan-awon mga kaigsunan ug mga kiglaan, nag-ingon siya. Kung atong basahon, nag-ingon Mateo Kapitulo 6 versikulo 33, apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Kung imong lantawon og susiyon, usas mga butang nga gipadasig ni Kristo sa atoa, panahon nga makabati na tas iyang pulong gikinahanglan mga kaigsunan ug makiglan. Muduol na tangatos Ginoo diha sa point nga nagingon, may unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. But pasabot nga diha sa atong kinabuhi, unahon nato ang Dios. Kaya naman panahon nga unahon nato ang Dios, nagingon ang Dios, og unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Ang mga butang mga kaigsunan ug mga kiglaan nga atong gikinahanglan nga makahatag og kaayuhan sa to, nga mas makapalig-on pas atong pagtuog pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Panahon nga kung unahon nato ang Ginoo mga kaigsunan ug mga kiglaan, iya raning idugang sa toa. So kini mga pagpasalig ni sa Dios mga kaigsunan ug mga kiglaan, nga panahon og unahon nato ang Dios sa atong kinabuhi mga higala ug mga igsuon, siya usab muhatag sa atoa nga mga gikinahanglan. Diha mga kaigsunan ug mga kiglaan ug masabtan na nato ang pulong sa Ginoo, dili na ta maglangay-langay, mo desisyon na ta sa pagduol o pag-alagad sa Ginoo. Kung ang imong mga igsuon dili mosugot, kung ang imong mga anak dili mosugot, hangyoan na sila, pasabta lang sila nga ikaw nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Kung may manggayon ta, sila usab muuban sa imo nga moduol og moalagad sa Ginoo. Kay importante kayo mga kaigsunan ug mga kiglaan nga ikaw ug ako moduol og moalagad sa Ginoo. Kay kini mao ang plano sa Dios alang nimog nako aron mapabalik ta sa atong kinabuhi kaniadto, kinabuhi nga walay kamatayon mga kaigsunan ug mga kiglaan ug labaw sa tanan, aron ikaw ug ako makapauli sa lugar kung asa ta gitagana sa Dios nga magapuyo mga kaigsunan ug mga kiglaan. Kung imong lantawon ug susiyon dunay gisulti si Kristo, Mateo Kapitulo 10 versikulo 37 ug 38 nagingon, ang mahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. Ang gisgutan ni Kristo mao, kung dunay tao nga mahigugma, labaw pa, no? Kung dunay tao nga mahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw pa kaniya mga kaigsunan ug baiglan, si Kristo mingon, dili takos kanako. Dili ni but pasabot mga kaigsunan ug makiglana nga dili na nato higugmaon ang atong mga ginikanan, ang atong mga isig katawo. Kung dili ang gi-emphasize din niya ni Kristo mao nga kung mas pilion pa nato mga kaigsunan ug makiglan nga mas mulabaw pa ang atong gugma ngadto sa atong mga ginikanan kaysa sa atong Dios mga kaigsunan ug makiglaan, ang gisulti nagingon, dili takos kanako. Unsa may pasabot ni Kristo mga kaigsunan ug makiglaan, mao ni panahon nga makadesisyon na ta nga moduol moalagad sa Ginoo. Pero mitugong ang atong maigsuon, mitugong ang atong mga anak, mitugong ang atong nanay, mitugong ang atong tatay. Ang gisulti ni Kristo mga kaigsunan ug makiglaan, kung mas sila ang imong pilion, labaw pas kung sila ang imong pilion, inay hinuon sa Dios mga igalang maigsoon, misulti si Kristo, dili takos kanako.
So kung atong padayonon nagingon og ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae labaw pa kanako dili takos kanako. So kung imong lantawon ng susiyon, doon nag-emphasizing nga gipakita si Kristo mga kaigsunan ug makiglan nga kung dunay tao nga unta mo alagad nas Ginoo pero kay gipugnan sa ginikanan, gipugnan sa mga igsoon, gipugnan sa mga anak mga kaigsunan ug makiglan, wa na lang sa mudaw pag-alagad sa Ginoo kay gipili niya ang pagpugong sa iyang nga kapamilya, sa iyang anak, iyang igsuon, iyang asawa. Hinungdan nganong wa siya ka duol padayon sa Ginoo ang gisulti sa atong Ginoo dili takos kanako. So kung atong padayonon ang 38 nagingon og ang wala magpas-an sa iyang cross og wala magsunod kanako dili takos kanako. So kung imong lantawon ug susiyon ang cross nga gihisgutan niini mga kaigsunan ug makiglaan dili cross nga literal nga atong makita kundi cross kini nga mao ang mga problema alang tuson sa atong kinabuhi mga kaigsunan ug makiglaan nga kung makadesisyon na tang moalagas Ginoo padiha nga nakadesisyon na ta daghan ang problema nga midangat daghan ang mga alantuson nga midangat kay daghan naman problema alantuson sa diha nga midol mialagad pas Ginoo moondang na ta di na ta mopadayon mo na nga gisgutan ni Kristo ang dili magapas-an sa iyang cross o wala magsunod kanako dili takos kanako niining taknaas kagabion ni gala ang Dios na nawagan nimo nako natong tanan nga unta kita moduol ngadto kaniya nga walay pagduha-duha moduol ngadto kaniya nga puno sa pagtuo ug paglaom mga kaigsunan ug makiglan sa tubag sa imong pangutana ang sunod nga lakang mao mga kaigsunan ug makiglan ang pagdawat sa santos nga bautismo sa diha nga makasabot na ta sa pulong sa Ginoo. Alas magatag og dugang pagpasabot sa pangutana ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, dagan salamat Brother Isaac. Yung sa to niya pag hanay pangutana. Aniya yung pangutana Brother Libby nagingon siya nga doon na lang ko'y pangutana Brother John kung makasabot na ta sa pulong sa Ginoo unsa may sunod nga maayo natong buhaton kaysa gidugayon nako o paminaw sa inyo nakasabot gid ko. Ang problema lang dili ko uyunan sa akong mga igsuon og mga anak nga mosimba. Okay, dagan salamat no sa manindot nga pangutanang gipadangat dinhi. O niya ako sa ning basaw ni gala kining atong niya sa atong cellphone. Niya si Pare Doming Bunukan, si Brother Doming. Good evening ninyo tanan diha sa station Brad Lib. Tagsa lang gyud ko maka-text apan kanunay gyud ta nga nagsunod ning nabantog nga programa. So thank you kaayo Brother Doming Bunukan og sa imong family karon nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ni apay atong basahon. Wala ko kapaminaw sa inyong programa kagabi Brad. Kay gibusdak nako ang akong radyo kay naglagot ko anang naguna sa inyo ha. Naputol noon ang wire sa akong radyo. Nganong imo sang busdak wala tato nimo gibusdak imo lang og di ka ganahang maminaw nila imo lang tatong gi-off ang imong radio no tanaw na trouble na noon naputol noon ang wire ispasumpay lang na aron makapamati gyapon kaspulong sige niya kinsa man so salamat kaayo. Okay, moadto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga naghisgot siya nga matod pa niya nakasabot na gid siya. So salamat kaayo nga kini atong higala dugay-dugay ra gid siya nga naminaw sa pulong sa Ginoo nga atong ginadiscuss ini og sa iyang makanunayon nga pagpaminaw iya gyud nasabtan ang kamatuoran nga gilati diha sa balaang kasulatan. Kay nga ato gud ning programa mga higala kay matag-usa nato nagkalalain atong relihiyon pero usa ra man ang Bible atong gituhuan. Kay nagtuo man ta sa Bible sa mga pangutana nga ipadangat dinhi ang mga tubag ato gyud ibasis Biblia. Kay nagtuo man ta pero daghang mga tawo baya nga nagtuog Biblia pero kung ang ilang pagtuo nahisupak diha sa Biblia
Usay malain sila, masuko sila. Imbes pasalamatan nato nga atong nahibaw-an nga doon natay mga gituhuan na supak sa Biblia, mahigayon pa na nga mag-usab tahigala at usbon. Kay ang tuyo baya, ngano nga gihatag ni sa Dios ang balaang kasulatan. Sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan, tibok Biblia, gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa pagtudlo kung unsao nato pagkinabuhing matarong. Muna kapuslan sa Biblia, buti pasabot nga kung tao ta nga nangita og kaluwasan sa atong kinabuhi, sa diha nga atong nakita og nasabtan ang tinaw dalisay nga kamaturas Biblia, atong sagupon mga higala. Kay nagtuo man tang tanan, usara man atong Dios, nya ang Biblia pulong sa Ginoo, manang atong pagtubag atong ibis Biblia. O nga atong higala nga nagpadangat siyang mensahe pangutana dinhi, nalipay ta sa iyang feedback nga nakasabot pa gid siya sa pulong sa Ginoo. So thank you kaayo nga ang Dios, ang balaan nga Espiritu nagatabang kanimo nga masabtan nimong pulong sa Ginoo. Unsa imong buhaton? Mato pa nimo unsa imong buhaton? Nakasabot pa magyud ka sa pulong sa Ginoo. So ang buhaton nimo pamatud-i si Ginoo diya sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagdawat kaniya diha sa balaan nga bautismo. Kay ang katapusang lakang hingoon sa usa ka tawo nga nakasabot sa mga pulong sa Ginoo, bautismo man ang iyang himuon. O sa nakasabot, kay humang ka natudlo nakasabot naman ka, na mag-ingos Biblia sa Mateo 28:19-20, panlataw ka mo himuang tinunan ng tanang kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So, humanta na tudlo is mga balaod sa Ginoo sa mga pagtunan sa Biblia. Ang last nato nga lakang himuon mao ang bautismo. Sa magod sa buhat 8:12, sa dihang na nagpakadungog sila, nag-ingat ang nabasa nga sa dihang na nagpanuo na sila kang Filipo sa pagmantala sa maing balita. Nanuo na sila ha? Ning tuo, wala nagdaduha ning tuo sa pulong sa Ginoo. Sa dihang na nagpanuo na sila kang Filipo sa pagmantala niya sa maayong balita, mahitungod kang Isos, sila na nagpabautismo, mga lalaki o babae, sumunay katapos ang lakang himon sa katao, sa dahang nintuo ka, bautismo. O niya, sa atong mabasa, sa nakasulat po sa Marcos 16:16, nag-ingon si Isos, ang mutuo, o tuo niya po, ang gisgutan, mutuo, magpabautismo, maluwas, apan ang dili, pagahukman siya sa silot. Mituo na ganitas pulong sa Ginoo, nakasabot naman ta, mituo ta. So, ang kuwang na to, ang bautismo mahigala. Kaya ingon si Jesus, ang mutuo ug magpabautismo, maluwa siya, apan ang dili, pagahukman sa silot, silutan sa Ginoo. Ang imong pangutana unsay imong buhaton, nakasabot naman ka sa mga pulong sa Ginoo sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang amo ikatambag kanimo higala ayaw pagduha-duha. Kay nakasabot na magyud ka, kumplituhan na lang yun decision alang sa baptism, no? Baptism. Ano siya'y og simba sa doon na lang ang simbahan sa inyong higala nga Seventh-day Adventist. Pwede magpahibalo ka, pwede mo observe ka, masabado ito higala. Pagpaila lang, o niya, pag-contact po diha sa sulod simbahan, mga tanah kag kinsa diha ang adunay hiyas o katungod sa pagtuon, pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Aron magiyahan ka unsay angay nga pagabuhaton. Pero ang problema lang kay ang imong anak dili musugot, no? So, ni ana, problema na siya tuod. Iampo alas Ginoo. Pero og maghisgot ka og desisyon alang sa kaluwasan.
atong higugmaon ang Ginoo labaw sa tanan, labaw sa ginikanan, labaw sa igsuon, labaw sa bana, labaw pa sa asawa. God first mga higala. Manang seek ye first ang giingon sa Matthew 6:23, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Atong unahon ang Ginoo. Kung naamay mababag sa imong kinabuhi, iampo nos Ginoo, kanya ang Ginoo maga-direct sa imong agianan. So malas Proverbio Kapitulo 3 sigala, na ingon niya nga, sumalig ka talhiba sa bugos mong kasing-kasing, o sa bugos mong kalag, bugos mong nahuna. Kanya atong himuon nga ang Dios magamando sa atong mga lakang kung unsay madesisyos kinabuhi. Ipananghid sa Ginoo, ampo sa Ginoo. Kanya ang Biblia nagsulti gidinhi. Dili na ko basa sa pulong sa Dios sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 12. Muni atong mabasa mahigala nindot ka Mateo Kapitulo 10. Mao ni atong mabasa dinhi, paminawal niyo ako ning basahon ang giingon sa Biblia. Panag-away dihas panimalay tungod kang Kristo. Panag-away sa panimalay tungod kang Kristo. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako sa kalibutan aron maghimog maayo. Mahimong maayo ang relasyon sa usag-usa. Ining anis kalibutan pagunahuna ana nganing anhi ko aron maayo inyong relasyon. Wala ko moanhi dinhi aron magmalinahon ang mga tao. Mianhi ako dinhi aron mobatok ang mga anak nga lalaki sa ilang amahan, og ang mga anak nga babae sa ilang inahan, og ang mga umagad nga babae sa ilang ugangan nga babae, og ang mahimong kaaway sa mga tao, mao mismo ang sakop sa iyang kaugalingong panimalay. So, botong pasabot ba nga, kung maghisgotag pag-alagad si Ginoo, naay mo supak mga higala. Mao nang iyong sinusos nga, ug naakas kamaturan, barog yun ka, bahala na giaway ka, gisupa ka sa sakop sa imong panimalay. Gayon sunan sa 37, apan ang nahigugma sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw pa kanako, dili angay kanako. Higala, mao ni sulti ginusos, kung gihigugma nato atong amahan, atong inahan, labaw pas Ginoo, ingon sa Ginoo, dili mo takos nako. Pananglitan, nakasabot ang anak, gusto maalagan si Ginoo, pero gipabagan sa ginikanan. Wa ka ni padayon sa pag-alagad si Ginoo. Ingon na Ginoo, dili katakos Ginoo. Mahimulatan takos Ginoo sa diha nga atong gihigugma ang Dios labaw sa atong ginikanan. Sa samang pagkasulti, gayon ni sunan ito continue basa nga og ang nahigugma siyang anak labaw pa kanako, dili angay kanako. Si bisan kinsa nga dili mosunod kanako tungod sa kahadlok sa kamatayon, ang iyang dangatan dili angay kanako. Mo ni ingon na mo ni giingon ni Ginusos, ang magamping nga dili mawala ang iyang kinabuhi, mawad-an hinuon siya niini. Apan ang magabuhi siyang kinabuhi tungod siyang pagsunod kanako, makadawat siya sa kinabuhing walay katapusan. Kaya mo na, wa ka ni padayon pag-alagad si Ginoo. Natawhan imong kinabuhi. Kaya wa ka ni padayon, linaw ang panimalay. Nakabaton ka kinabuhi ito. Pero ang kinabuhing walay katapusan, mawagtang dinhi ka nato. Apan kung mawagtangan tas kinabuhi nato po ni Jesus, tungod sa pag-alagad ninyo kanako, makakaplag ramo ni ana. Kano sa makaplagi? Pagbalik ni Jesus ang kinabuhi nga walay katapusan. So ang amo ikatambag, ikadasig ni mahigala, padayon lang diha sa pagtuo, pag-alagad si Ginoo niya, dawatas ginusos, pinaagi sa santos nga bautismo. Okay ang panon, ibalik ni Brother Isaw. Okay, salamat Balibi. Ni mensahe si Brother Joseph Kimno, nindot na nga desisyon igsuon, pero human ka madawat ni Kristo Jesus, pasabtalang gyud ang imong mga pamilya, o niya ipakita gyud sa imong pamilya nga tinud-anay ang imong pag-alagad sa Ginoo. Salamat Brother Joseph Kimno. Niapod si Brother RG Mori Vargas Ibanez, happy evening po sa inyo kapag laom kaliben Brother Isaw. God bless of our program. Niapod si Brother Danny, mayong gabi
ninyo blood live o blood isaw sa tanan nga nagtanaw o naminaw. God bless all. Wala nang tayo kong panahon mga kaigsunan ng bukiglan sa di patapos ahing pitapos ang itong programa ni atong theme song may man ang atong closing song. Okay na lang po ta. Amahan na mo na sa mga langit. Daghang salamat o Diyos sa makamatuuran nga napaminawan karong gabiona nga magpadasig sa matag usa ka namo sa pagkinabuhi samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Ginoong. Kining tanan ang magisalig sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinilaman inyong higalas kanginan, Brother Libik Labis, Brother Isay dito, magaingon kanyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.